pase pa nga sa rem, sa bagay seye magdugo sa bagay pim kisa na wifi. Madame ba kon so ap di nan men sou depi ou ba wè yo. Oh. Bago ilang bago no? Bago din po. Ilang bago may ilang piso. Kung dahil of bamba ko po. Eba na lang yung duwe ibagay ko sa ano. Apple telephone ba ako mabuelong ko sa mga Ah, no. Kiju te, kiju. Bago sa telephone bago lupa. Lele di telephone na wafin to ko. Ba ila fini ba tout appel la recevoir. Nande bago appel may appel card na gali la recevoir. Ama, sam ko may ba mag-fe telephone na? Kung iba ko telephone na may gali ko ibagay ko sa kuda sa mga appel na namin. O mo, ikisam ka suspect. O bako ne? Bombawo, lemba, suspect. Ang bato ka tunggu mo bae. Bae pinti sa napo. Oo. Bon moi vin la sou debyo e mon chita la sou debyo e sa we. On pran la Tamay. mesi. Kono fa o chef. Papa o show je si fwa o zumi. So bagay seye magkulaw. Bae be. Kono aju bae be. Kisa wa pale On ta pose en pin sou ta vin di mon pa ki passe. Bukan sa kapase pa nga sa bagay seye magkulaw sa bae be. Kisa na wifi. Madame ba kon so ap di nan men sou debyo ba we yo. Oh, on travaille. Non. E me wap gen notis ka mo gade? Ah, kounya mwen so gen yon foot gos. Baba.